kita nahigugma kaniya, kay siya ang unang nahigugma kanato. Kun ang usa ka tawo nag-ingon, ako nahigugma sa Dios, o nagadumot sa isig kaingon, siya usa ka bakakon kay siya wala mahigugma sa igsuon, kinsa iyang nakita. Unsaon sa paghigugma ang Dios, kinsa wa niya makita. Mabasa sa unang Juan, Juan 4, tuding 19 ug 20. O karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. Krus o Diablo! Pet! Hala, dadan! Naitaw! Kinsa ka! Kinsa ka! Ang imong gipangita sa milabay gabi idon. Gihimo niyong impirno ang yampingan na mong basura pinagi sa drugas! Ay, inyo mga armas! Inyo mga armas! Tabi mo! Tabi mo! Hindi siya makita! Tara! Tara! Dunga! Gusto na! Barog! Barog, Dundun! Barog! Ikaw, baoy, Chris? Ako, Dundun. Laksigon ako ng imong tutunlat na. Gusto na! Igo na ka! Igo na! Nabalay ng bukton! Dundun! Dundun! Ako ang imong gitawag kagabi, Dundun. Doon na lang ko'y pahinumdum ninyo. Labi na gyud sa sama ninyo. Basura kining dapita. Apan malinawon. Langog, baho, ug hugaw man ang inyong pagtuon ning dapita. Apan among gibahal ug gipangga ug giampingan. Ang tinuod nga langog, baho ug hugaw, mao kamong mga tawo nga nagbuhat og dangan sa tanang katawan. Pinaagi sayo wanon ninyong kalihukan aron biktimahon ninyong mga inosente. Inyo na gyud silang nakabig sa tiilan ni Satanas. Giunsan niyo pagguba ang mga maayong kaugmaon sa daghan nga inyo na dani sa aso ni Lucifer. Pila na ka mga ugma sa mga kabatan-unan inyong gigupok-gupok, giguba o gidauban sa impyerno. Pila na! Chris, paminaw mo. Ingna ang tanan nga dili maglitok sa akong gaan. Nga wa mo mahibaw. Chris. Tansing. Chris! Papalihog ako nimo. Usay mo isugo! Tansing? Doktora! Sorry kit kaya! Naisturbo ka! Hay, may kaso oy. Nanong nanawag man ka? Doktora! May nahitag po nga sa basura! Unsa nahitabo diya sa basura? Nabali ang usa ka bukto na itong usa! Og nabali sa pambukto itong nganlan og dundun! Salamat ni mo nga may nakatawag sa mga polis!
Nako sa makita. Ha? Kinsa man, doktora? Hain siya, Tansing. May baon na kumiabot ka. Ambigan akong kamisin. Ngayon magkikuptan. Ito nun palihog. Nahibaw ko. Nga nahibaw kang ni ako. Bisan wa ka magtanaw sa imong liyo. Nagkadugo ni imong kamisin. Ni Adawata. Unsay buot mo ipasabot. Nga nahibaw kang moabot ko. Nagpasabot ba ka na nga? Naghuna-una ka di ay nako. Permi. Salamat kay kung mao ka na. Kung permi sab nga may mga hitabo na sama sa ingon ni ining hitabo. Maghuna-huna dahin ko nimo. Nga naman. Tungod kay wa ko'y laing tao nga gisaligan. Kawas nimo. Dili day pirmi kang maghuna-una nako kung mao na. Maayo lang day ko para nimo sa mga hitabo nga may mahitabo. Sa ako nang gikaingon. Kay misalig ko nimo. Bisag wa mo tugan sila si Samboy. Ingon man si Tansing, o pa nakasabot ko. Naibaho na kung ikaw mo ay nagbuhat sa hitabo karon. Tabangi ko's paghandom o paghinumdom. Mahal og pinangga ko kaayo kining dapita. Sayod ka sab, dinhi ko magtubo. Sayod ka nga dinhi ko magdako sa langog, baho, hugaw, himbi ug luod nga basura. Gikauban na nako kining palibot sa matod pa nila. Way hinungdan tungod kay labayanan sa hugaw ug salin sa katawan. Kabahin na kung kinabuhi ang matagtalan-ahon sa kinasuksukan sa mga hugaw ug baho sa basura. Akong gininhawa ug akong kinabuhi kining basura. Ug kay akong gininhawa ug akong kinabuhi, angay na akong mahalon. Angay na akong pangkaon. Among gibantayan, among giampingan. Nabuhi kami din isusud sa ubay-ubay ng mga katuigan, bisan labayanan kinis mga hugaw sa tigpakaraingnon sa katilingpan. Sa gihapon, amo kining gihangop o gigakos o gikauban. Opan ba gihapon sila katakpawan tungod kay hangtod ang makamatayang drugas, makamatayang syabo, ilang gibukbuk din sa inampingan na mong basura. Uyamot na kayo kining dapita. Makaluluoy na kayo kining lugara. Karon, gamiton pag yun nila isip dugang kamatayon niya itong nagdepende sa drugas o sa mga umaabot pag yung biktima. Salamat sa kong ipamalihog ni mo, Tansing. Chris! Kuyugas, doktora. Kailangan na kay gabi. Chris! Doktora! Salamat sa imong pagsalig. Makasalig ka sab nga. Dili ako usa sa kauban sa katilingban nga imong nahisgutan, Chris. Tansing? Tana, doktora! Chris! Tana. Tansing nalipay ko. Kay ako dayon ang yang nahinumduman. Tansing, ingnaon niya si Chris nga labihan na kong lipaya. Mayo, may kiniabot ka na. Nana siya? Hinaana. O sa ba't hinitabo gabi sa basura, ha? Nabalita sa radyo, sa pamantalaan o sa telebisyon. Naa si Victor sa iyang private room. Nagpaabot siya ni mo. Sirhin ang pultahan, Fanny. Sige. Likod. Animal. Narakpan siya na si Dondon. Balik-balik pa ang ilang mga bukton. Nabungkag ang mga syabo. Nangayabo ang mga syabo. Nausik ang mga kinilo-kilo nga syabo. Ug hapit pa mga matay sila sa Dondon. Doon na ka may ideya kinsay naghimo sa ingon?
Si Chris. Ha? Si Chris? Kadtong basurero? Oh, siya. Chris! Unsa man gyud ay ang nahitabo, ha? Wa mi magtiwas og istoryas Dondon, kay miabot na ang mga pulis. Pero suwa pa mga but ang mga pulis. Nakagamit pa siya sa cellphone. Hapit na kuno nila mahuman og impake ang mga busya. Kalit lang ang bisud si Chris nga nagsipit sa liog sa kauban ni Dondon. Nagkawil-kawil lang usa ka bukton kay balik na. Wa gyud sila makagamit sa ilang mga armas? Diha ang ilang mga armas ibabaw sa lamisa. Kay nag-impake lagi sila. Nahug sila sa ang-ang ug miatbog ang mga busya dihang gibunalas basurero ang lamisa. Pisa na ning uha sila pero ang-angan ka sila. Unsay gigamit sa basurero? Armas? Bunal ko no. Puspos mo gigamit sa basurero. Mao na nga bali ang ilang mga bukton. O grabe ang ilang mga bunog. Naputol lang mo pa nagsulti ni Dondon kay nangabot ang mga pulis. Gi-embargo ang ilang mga cellphone. Nabiligro ka sab. Bitaw, Franny! Tuwag may numero ni Dondon! Numero ra. Wa ko ingaan sa cellphone ni Dondon. Kay daan na ako sila gisultihan nga dili butangan og akong ngan ang numero. Gilabay ko sa dayon ng simpak ug gilisan ako laing simpak. Nagpadamog abogado para nilang Dondon. Nagpadoong na dito. Ito na ganas sunod karon, nabot na. Boss, bugat ning atubang nila ni Dondon. Oh, hinoon, safety man mo si Roda. Kay wa man makaila sila si Dondon ninyo. Ako ra may ilang nailhan, pero kinahanglang maatiman sila, boss. Bahin na anak, Franny, wa tay angay kabalak-an anak. Sula na si Kernel ang mahibaw ni anak. Sakop sa unit sa iyang pag-umangkon ang mi-responde dito. Kibaw ko, manjiko na nila. Busa huwato na ito resulta. Pero, Franny? Oh, unsa, boss? Wa ko laing pilan aning tanan. Kung mahulbot na ganit las Dondon. Oh, unsay ako buhato nilang Dondon, boss? Ilabay una sila sa layo. Papahuwayon una sila? Dili una patrabahoon? Patrabahoon gihapon eh. Mutrabaho gihapon sila. Dito sa layo nga napit ang atong labayan nila. Manawag ko dito sa Mindanao. Iparehistro na ko silang daan aron mailhan na sila sa mga koneksyon nato dito nga taga gobyerno. Lola? Nakasabot ko. Sige, magawas ko. Para rara ninyo ang sunod ni istoryahan. Paibawa lang niya ko ha kung unsay update. Bye, Franny. Oh, may baro man ka, boss. Asa man ka? Dinihira ko. Anhira ko dinhi. Maghuna-huna ta aning giingon ninyong basurero. Kape. Pagtimplang imong kape, Fanny. Gahina na itong istorya bisan pinalang kauras kung unsay agay na itong buhato niya itong basurero. Oh! Mulakaw ka? Wa maka-duty ron sa ospital. Pero nag-coat ka og puti. May volunteer ko sa medical mission karong adlaw, ma. Asa? Haan ganit yung mga depressed area at tumagiri pahigayon ang medical mission. At na miss ng terya. Bye. Pag-amping. Oh, salamat, ma. Nakita ay pa ka si Evelyn o katong basurero? Ako mo imong pasultion kung unsay ang buhaton sa basurero, Boss Vic. Bebe. Paminawon te kuno nako, Franny.
kung ikaw mo ay akong pagbuton, o si angay buhato ng tos basurero. Dili ka na basta-basta, Boss Vic. Bisan gani ang Tagaluson, dako kayo respeto nimo kung ang livelihood na ang istoryahan. Grabe na kalig-on ang imong organisasyon. Milig-on og maayo ang imong mga koneksyon, labi na sa gobyerno. Kung itandi na to ang basurero, kuyamad na siya nga magsigi kita og tutot sa atong kay nakahataw kakatol sa atong Aw, atong tudson. Sa laktod nga pagkasulti, gusto kang patyon ang basurero? Boss, huwaton pa nimo makahatag pa sa dugang kadaot. Patyon ang basurero! Nagsulti ka na sa tinuod, Franny. Nagsulti ka sa tinuod. Milig-on yung tinuod ang atong grupo. Sakalit lang. Gibalian ang dugang income nato sa gitawag na ko bulawan sa basura tungod sa basurero. Kasayon? Gusto kang patyon ang basurero? Kapay na rin pagpatay sa basurero? Franny, bisa ningon lang yung taon ko ini. Apan may bahin sa ko kasing-kasing nga humo kayong mo ila og utang kabubuton. Kunwa pa ang basurero, unsa nagkaintaw ng nahitabo sa buktong na mong anagana anas tunga-tunga sa kaalautan o sa tunga-tunga sa kamatayon. Makita pa kaanamo ni Rodora ang ingulang gihapon anak si Milin kunwa pa sa maluwas sa basurero. Hinoon? Sayod ko kung unsa kalaw mong kataas sa imong liyaltad na mo ni Roda. Yatagan usab na mo ka nagdako kayong value, Franny. Pero, di sabtun nga di bugat ang imong sugyot nga ikarni nato ang basurero kaysa akong ikaingon na nabihang sayo na ana kung magkarni tagtao. Kasayo na ng pagpatay tao, Pero sa kaso sa nabuhat na kadaot sa basurero tungod lang atong pagluwas niya ni Emeline, kadturay nakabuak sa imong plano nga patyon ang basurero. Gitahod na ko ang imong desisyon, Boss Vic. Salamat, Franny. Way kaso, boss. Doon ako'y nahuna-hunaan. Ambot mo yun ka ba ni ini? Mangita kong paagi. Akong sudon ang basurero. Himuon ako siyang personal nga amigo. Nagpabilan kang hilom na, Franny? Naminaw ko nimo, boss. Naminaw ko. Kung mangutana ka na ko karon, nganong amiguhon ako ang basurero. Niya ang akong tubag. Dili basta-basta ang basurero kay naluwas niya ang akong anak. Dili basta-basta ang basurero nga mipiang o mibalik-balik sa atong sagang livelihood sa basura. Sa laktod, dili ordinaryo ang basurero. Ligon ang basurero. Kung maamigo ko siya, kung masuod ko siya, maggamit ko ang iyang kaisog. Maggamit ko ang iyang kaisog. Maggamit ko ang iyang kaisog. Labi na, kung mahimo ko na siyang akong binuhing ito'y. Teka
kanin ng buyo din sa basura, doktora. Halos tanan ng buyo doon gikan sa kalain-lain kalungsuran sa probinsya. Inang imong resita, Mrs. Sustansya ni para nimo. O sa sidang panan sa taga-probinsya. Salamat. Salamat, doktora. O sa sidang panan, maong dapit sa basura. Okay, sa sunod. Lingkod diri paliho. Mauna na sila. Misanay din sa basura. Di nagarang mo balik sa probinsya. Unsay imong gibati, manang? Ay, kining akong buko-buko, doktora. Ambing imong buko-buko, bi, manang? Ginhawa og glaong palihog na. Ipagawas ang hangin sa imong dughan, manang. Ginhawa. Buhi eh. Istorya pa tansing. Ano naman kamutingog diha? Ay, kining, doktora. May abot na si Chris. Kika na patimbang o basura. Hain. Nay, nao. Naglantaw din na to. Naatuod. Maupay ang pag-uli. Maopay ang paguli. Tanong siya paingon siyang barong-barong. Kuan, nahibaw ba siyang ni ako? Ampot ko nakakita ba ka tuning mo kay naglingkod ka man. Nasalipdan ka mas mga tao naglinya. Mao ba? Wa tingali sa magkakita na ako mo. Muragwa, doktora. Sa gilagwa makakita. Chris! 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 Wa? Wa may taong barong-barong, doktora. Ilhan man kung may tao din kay magsika magsuka. Pero ngit-ngit man. Sige na lang. Mamauli na lang mi. Salamat, Tansing. Sultiyalan na ako siya, doktora nga. Dinig kasi ang barong-barong. Ako na siya sultiyan, doktora. Ay. Nakuol ang naong sa doktora da. Ngawa din is barong-barong si Chris. Ngano kasa nga. Di man ko parehas kagwapo ni Chris. Aron-ari maibog sa doktora na ko. Kaklaro na gud nga may pagtanaw siya. O nakagusto ang doktora ni Chris. Boss Vic. Ayun na siya puntahan, Freddy. Manakaw ta. Oh, Dali, Freddy. Sunod ako. okay. Asa nga tong lakaw, Boss Vic? Naibawang ko kang usa sa iyong mga abilidad. Maong pagdali. May keng kang laki, ana. May keng laki mo kubinsirog tao, di ba? May ipakumbinsir ka na ako? Kinsa tawahan na? Ang basurero. Si Chris? Oh, si Chris. Hatakan ko sa dindot na trabaho. O ikaw mo ay mo pasabot niya, Franny. Franny! Nakapati ka ba? O sabay mong gihuna-huna ang nagtutok magkanako, ha? Naminaw ka? Oh, naminaw. Explicaré siya. Kanang madalig yun, di mo ba? Naibaw ka ba? Ihatagan ako sa ganti tungkol sa iyang pagluwas ni Emeline, pero wa niya kininawata. Naibaw ko ana, boss. Ingon ang nagkaligon og baruganan ang basurero. Busa, nagkinahanglan kong tao nga sama sa basurero, ligon og baruganan. Pero mas labaw ko kung kinahanglan ang imong abilidad sa pag-explicar. Tungod kay patay kung patay man gani, posible pa mo bangon kung maminaw lang sa imong explicar, Franny. Tara. Pas, Franny. Tulad po ko'y laing transaksyon humanato sa atong tuyo sa basurero. Nagdali mo, Victor? Ay, nalagay na hinoon. Usa ka turo na. Nagdali mo, ha? Doon na ba mo ilakaw? Oo, doon namin lakaw. Nagdali, me. Bebe, dali na, Franny. Imong dadoon si Franny? Importanteng papel ni Franny niya kung lakaw karon ruda. Dirtsuhan ko pagsulti kung asa inyo lakaw. Sa basura. Ha? Sa basura? Ato na, me. Victor, wag pa ko
man! Unsa man? Mga to kag basura? O ikuyog ni mo si Franny? Sa ako nang giingol niya, importante kaya ang papel ni Franny ning ako laka. Dili na ko gusto mo ato pa si Franny sa basura. Di na ko gusto mo taak pa si Franny sa basura. Ako sa pagkunin hinungdan, ha? Nalimot ka gyud. Ikaw na mismo man nagpili ni Franny nga may akong driver o may akong bodyguard. Hey, wag ko malimot yan na, Roda. Huwaman ko lang siya ni Hikayon, ha? Ay, kumala ka. Imo kaya po siyang personal na bodyguard. Personal na bodyguard nga magtaktak sa hugaw baho nga basura? O kunya magpanool na ako kay bodyguard? Huwag ka yung magunahuna, ana? Ha? Huwag ka managkana og mahadlok ka matakdan ko sa madali kagaw gikan sa basura? Hey. Kaniyot kayo. Dili ka mo sugot na mo taa akong basura si Franny. Kay mahadlok ka nga matakdan sa hugaw o kagaw nga iyang madagikan sa basura. Pero nako! Huwag ka mahadlok matakdan nga imo man unta kong banak! Huwag ka mo tingog. Victor! Ay, sorry kaayo, Victor. Nga medyo nasako ko. Pero wato magpasabot nga unsa diha. Kay basan gani ikaw, bisan ikaw. Di na ko gusto mo tunog ka pa dito sa basura. Apan kay importante man kaayo na. Hala, sige, lakaw. Di ka na ko pugngan. Apan si Franny, ako gyung pugngan. Tungod kay doon ako'y kolektahonon karon. Usa ka milyon kapin ang akong kolektahon nun. Og naginahalan ko ni Franny. Kung doon na pala parehas ang abilidad ni Franny nga ni Adini. Hala, pagkuyog mo. Pero wala yung Franny din, he. Kung tulisan ko, manong tulis. Okay na magalos na ako kung lang ko kauban si Franny, ha? Ubali ako asawa, Franny. Nag-agad ba ako ninyo, boss? Si Roda, may kuyog eh. Thank you, Victor. Mag-inis lang ko, Franny. What ako sa sakyanan? Boss. Sige. Layo mo ko patabangon, Franny. Sige! Kanus agyog ka ang adlaw nga magkahimamata sa kamis, Chris. Karon nga dako na siya. Makamaog yun si Roda. Aron makahigayon na sa mirong adlaw. Hi. Nakalitan ko. Nialagi ka. Importante kayo ni, mangwag ko magkahuwat niya mo pauli ka sa ato. Importante ka unsa? Bisan tungod ang kahimtang ko kinabuhi aning tawhana, layo ra kayo sa tong katinigban, apan sayon kita, labi ka na yun. Kuno sa kadako ang nautang na tong buot ni Chris. Ha? Oo, anak. May mahinungdanon kong tuyo ni Chris. Papa Victor. Anak, gibalibaran ako ni Chris, kaya wa niya dawata nga akong kanting pasalamat kato niya. Nahugno kayo ko. So ka to, di na ko mahimutang. Busa niya ako nahuna-hunaan tungod kay nasabot na ko nga bisan dili mo suod si Chris, apan magkinagdanay ka mong doha. Ang tinuod, ako makasabot pa. Kay lisod tukaron na niyang pagkatao. Magtinagdanay mi. Pero limitado kayo ang niyang panahon nga rin sasama na ako. Nasabot na ako nga mupo orang iyang panahon sasama na ako. Sasama na to pa. Kaya niyang gipalapi ang yatagan niyang halos tibuok niyang panahon. Mao ang mga katawhan sa basura. Kana maoy akong tuyo, Evelyn. Di mo libara na ba niya ang itunon ko pasalamat mo sa adto na ko ihatag ang akong pasalamat ngadto sa katawhan sa basura. Matod pa niya,
Mahalag pinangga niya ang basura. Labi na ang mga katawhan ni ini. Diha, anak. Anak tamusod. Anak na ko ipakita ang dako kayong pagpasalamat tungod sa iyang pagluwas nimo. Tungod kay mahal makaali ang katawhan sa basura dan sa marasab nagidawat niya nga akong pasalamat pinaagi sa akong pagtabang sa katawhan sa basura. Diba, Evelyn? Unsang klase sa tabang, Papa Victor? Mayo gani kay naatol gihapon nga may kolektahonon ka. Matod pa nimo? Mag-amping to. Mao nga kada panglakaw nato. Kinahanglan gyud nga may importante sab kong transaction. Aron. Unsa ba na? Unsa ba na, ha? Unsa ba na? Anad tingali kas pizzas, no? Maayo man ka kamuhinol, oh? Nindot sa kumusigpo og piso. Ops! Ops, mabangga ta, ha? Mabangga ta. Bantay ka ni Ron. Bantay ka ni Ron. Agkay. Lupakan. Ganin akong maayo. Grabe. God. Bugat. Pero pilit pa kastuko kung dili pa mahuman. Ang puktong paagi, ani. Aron mas solo na nato ang tanang panahon. Unsay paagi? Pati yun si Victor. Ha? Oh, sumakot mo. Unya na. Kung makapagta o nindot ka yung panahon. Dali, Chris. Toray. Usa ka na, Samboy. Ha? Mga bugas, mga dilata, mga vitamins, mga sinina sa mga bata o sa mga dagko, ug mga gamit sa mga panimay. Gibang hatag ganis kay kabasura. Nalipay ang tanan, Chris. Kisa may nagpasiugda. Ha? Chris? Kisa nang hatag? Chris! Oh. Ikaw may nagpasiugda ni? Dili, Chris. Kinsa? Ang akong amahan. Si Papa Victor. Kumusta ka, Chris? Salamat. Nalipay sa piya ko nakita nga malipayon usab kaayo sila. Kumusta ka? Ha? Dawat ang akong kamot. Gikan kong namasura, sir. Hugaw kayo akong kamot. Bisan ka sa di yun maangayan ang sama sa among mga kamot nga makikuptanay sa sama sa inyong mga kamot. Chris, ingon na ani ang akong batasan. Ingon na ani ang akong pagkatao. Di ko pilian kung kinsa man katong tao o klase sa tao nga gusto na kong suoron. Busa. Salamat, sir, ha? Nakabati ka ba, Evelyn? Sukad sa una pa lang na akong pagkakita niya, Papa. Daan na siya kaniadto pa nga. Ha, itong mga mata. Daan na siya kaniadto pa nga morag bisan gamay way kahimuot sa kalibutan. Kini pang higayon na nga nakita na akong bigaan ang yang panagway. Kini pang higayon na nga maoy og labing unang higayon nga bisan gamay apan mipahiyom siya. O tungod kadto nako. Way imposible basta matigigala ka lang. Kaniadto moingon ko burukin to siya batasan. Dili sa ingon yana.
Bisang ingon lang ni ini ang iyang pagkatao kaya niya mabuhi ni Napita. Apan, tao gihapon siya nga hatag ang pagtagad sa sama nimo. Labi na yun sa sama nako, Emily. Salamat sa maayo ni mong tumuhon ining dapita, Papa Victor. Nagtuumakot siya nga. Sinalikway na lang ang sama nila din sa basura. Nasayop sila. Tungod kay niya kita nga tinuuray nga may bati ug mihatag og bili sa sama ni Chris. Salamat sa magipakita ning dapita, Papa Victor. Kita ang angay magpasalamat ni Chris. Ang gimo lang niyang pagluwas nimo para nako, dili kawayran og sapi. Apan sa makanunayong kaayo, ug kinimo ang paghatag sa sama nila, sa sama nilang bili kay sila mga tao rasabi. Salamat pa. Nalipay kaayo ko. Nalipay ko kaayo ko, Papa Victor. Balikon ko na mga tao pa. Di prinsipyo nga manulti-sulti si Chris. Ni asab ang di prinsipyo kung huna-huna. Ang pagsugod o sinugdanan. Humok raman di ay ulo-uluhan ng basurero. Murag ito'y ngay kapikapon ang tiyan. Mudayog tigaya sa kabuutan. Samboy? Daghan ang sa dekag ipatimbang ng mga basura, Chris. Unsay tuyo, Samboy? Kuan. Dinhibi ito struktura gani, ha? Magbebawal lang to sa nimo nga magduty na siya sa ospital. Pero kaya nakita mo kaniya nga daghang trabaho, mau, wa na lang siya mutingog o mubiyan lang. Bilik ko sa amahanog anak, Chris. Labi na si Sir Victor. Maikugon sa... Wa na lang kanya sa muka kay may gitrabaho ka. Mingon siya na ako na ako na ako ni mo ibabaw ni mo. Nga tuan ang amahanog anak. Kumusta ang mga tao sa basura? Oh, lipay kay Chris. Kung nakakita ka lang sa tanan nila mga panagway, lakit ang mga kabataan. Labihang yung lipay sa tanan. Tungod lagi sa kaayo ni Sir Victor. Oh, Chris. Unsa imong paniid ni Sir Victor? Unsa imong tan-aw ni Sir Victor? Dili diha ang hukom sa una nimong tan-aw sa usa ka butang o tao, Samboy. Nganong day, Chris? Oh, sorry. Di na ko mangutana. Hain si Tansing? Ambot atong tumbuyaw eh. Ingon man doon ako nga. Doon ako na siya problema. Milakaw man to. Nagkakita agad mo, boss? O nagkasulti pag yun, Friday. Nakabati na ko og mga istorya bahin sa batasan sa basurero. Apan niyang nagkaatubang og nagkasulti kaming duha. Unya, unsay resulta? Inasulta na ako. Grabing mag-amping sa iyang ipanulti og mga lihok ang basurero, Friday. Mga nadasi og na-interes kong samot. Nga makabig na ko siya armotipon sa akong grupo. Gamit kain nato ang basurero. Kayo sa kong napanidaan niya, may nampingol kayo siyang ipanulti og lihok tungkol sa talag sa uring barugana ng prinsipyo, Friday. O kana mao'y hinungdan, gamisamot ang akong gana nga arisya mo serbisyo na ako. Nagkinaran kong tao sama ni basurero. Tungkol kinakita na ako sa umaabot, nga ang muhari mauna ang drugas o mauna sa'y ampuan sa katauhan dinhis Pilipinas. Franny? Franny, wak ka mo tingog. Isa ba nahimuot ka sa kong istorya? Hey, wak ka mahimuot sa kong istorya? Sigurado ka na nga makabig nimo ang basurero, boss? Matod pa nila, Hilumon.
panagsarang musulti ang basurero. Kanunay lang makitaan niya hait ang mga mata. Matod pa nila murag may kinaguang pagdumot o panimaos. Apan, wag kumutuo nga hilumon siya. Ang akong gituhuan niya, panagsara siya musulti. Sinukod ang niyang ipanulti kaysa ako na ni kaingon. Inampinga ni basurero ang mga punga iyang litukon. Apan, wag niya po kumutuo na kanunay hait ang iyang tinanawan. Tungkol kay may pahiyom siya. Matol pa nila nga, mao katong labing unang higayon. Labing unang pahiyom nga ilang nakita sa basurero. Apan, nailahan yun ako. Naklaro yun na ako nga may gitako siyang pagtumot o panimaos. Kung kinsa ang iyang gidutan, kung kinsa ang iyang panimaslan, wala na ko mahibaw, Fran. Sa ato pa, ihinayon yun nimo. Ihinayon ako, Fran. Ang basurero. Kuhaon ko yun ang basurero. Nga usaon niya sa akong sinaligan. Duha na unya ka mo, Fran. Nga akong sinaligan. Busa adaman-damang imong kagalingon, aron basuon nimo ang basurero. Kay magkauban yun mo niya sa akong organisasyon. Ihunong gud una kini sa kanan. Ihunong pa! Nausa ka? Ngano kay? Nagsige kong giyawit kare pero ikaw wag yung kay tingog-tingog diha. O saan man nasukol ka na ako? O saan man nasukanin mo na ako, Franny? O saan man? Nakakita ka na iinis na ako? Hello, boy! Ano tingnan kay gusto na ako? Wala ka ba ikong man ako, Franny? Hino, wala ka namang singgaa. Wala kong sigaang-sigaakan. Tuyang ka lang. Say patuyang! Say patuyang! Yan naman di ay! O sa mali, gikalagaw-tan ha! Imong bana! Ingnan bitaw ka na akong apat kayo ba nato siya? Pwede dinisap ka kahadlo ka! Sa'yo na ka lang, ana. Wag yung kay utok. Wag yung kay kwintada. Unsa ka? Wag di ka kakwinta-kwinta kung unsa ng imong bana karon. Ligon pa na sa batong putaw, Roda. Bangga-bangga asyan ang anga pagkabangga. Ikaw mo'y magupok-gupok. Pues, unsa malagi mo nasok, Andy, ha? Nakakita na og binta si Victor. Nakakitag binta? Nga! May pabor siyang nakita nga makabig niya ang basurero. Basurero! Ganang problema ang ginawa ng basurero, oy! Dili lang hibawan. Usa unya kaadlaw, ana. Usa na siya sa sinaligan sa imong bana. Kay bilib kay siya sa basurero. Grabe kayang pagdaig sa basurero. Oo niya. Ay, bahala na siya ng basurero, oy. Basta ikaw, permanente nga ni anak ko. Nga naman, ha? Mura ka magnauyog sa basurero, oy. Insecure ka? Ha? Nga secured naman ka na ko? Bala ka lang ko, Roda. Usa? Dili sa ingon anang hitabo nga paagi sa pagkabagat mis basurero. Nga mag-abot mi nga mahimo na unya kaming kauban kay mga sinaldigan sa imong bana. May ipasabot ka. Pasabta ko. Rodora. Pasabta ko! Rodora. Maayo sabing mahibaw ka. Pero isaad una nako nga kinirasab ang imong mahibawan og dili ka na mangutana pa unsay dugang pang hinungdan nganong di ko makagusto og napungot ko sa basurero. Sultihi lagi ko. Ngano madiay? Dako siya kalabutan sa akong kinabuhi.
ingon man sab ko. Dako ug kalabutan sa iyang kinabuhi. Usa may rason og hinungdan. Bag-o pa gani ko misulti nga kadto ray gusto na kong imong mahibawan, nangutana ka na yung unsay rason, unsay hinungdan. Kana lang una, kay misaka akong dugo sa kong o. Og hilom na ha. Ibasig ibangga na ko ni sakyanan og matudas tan duha. Oh, ayaw kong binuang diha, Fran. O, pabayag yung kumatagbaw ni mo. Ay, na problema kagit sa basurero? Wa lagi ko'y lain kapainan. Kininalangyot. Kinalang makuha na ko iyang bag. Pasilo ako, Chris. Isumpat ka na ko. Ibuhatin ako kay nagkinahanglan kay ko. Sige, gookod mo. Makaapas magkamay ako. Ano ko niya mga gi? Musuot ko sa bayan. Safety na ko din eh. Luwas ako din eh. Asa ka? Chris! Di ka makapugong na akong kasanto! Dini! Ginungdan yung pagbabag na ko! Di ko masagot na masantan sab ko ni manigayo na, Chris! Tunol ka ng daan ni mo, Tansing. Dili! Ako na ni! Di ka dungog ka! Ako ni! Ari ko maagi sa pikas! Di na ko niya makita! Di na ko niya maapsan! Ato ko maagi sa ilam sa Burnal! Doon na ko sa baba sa Burnal! Di nakakitas! Di na makikita sa Chris na ako! Sa Chris! Kalit si Bitungan sa kong kilid! Dili ka makabuhi, Tansing. Di ka yun makabuhi. May lagtanon ka! May lagtanon ka, Chris! Abi na! Balik din ako ba? Hinagbuhan ko na! Ako, Bela! Di ko ni ibalik. Ibalik ko rin sa iya. May lagtanon ka, gila! Magpatay ka! Hindi na di ba yatag ako! Lupaong tagad ka! Pakyong tagad ka kung di na di ba yatag ako! Ayaw ko pugsa, Tansing. Katapusan na lang hangyo ni ko, ha? Hangyo ko ni mo! Mahigayon ka pang mabuhi kung imo na ibalik na kong bag! Dili kini mo. Kinawat mo ni. Kahit kagyan yan! Patalo ako. Ipugos ko ni mo. Ipugos ko ni mo. Barog. Imo ko ipadagop. Imo gid ko ipadagop ba? Pulis na nagbarog sa may eskina. Puy ko. Ayaw ko ipadagop ba? Maloy to ka na ko, Chris. Ayaw taon kay Santa. Ayaw ba? Wata ko din eh. Kung mulakaw ka gani. Kung di ka gani mahuwat na ko, ayaw na ipakita ako, ha? Oo, maghuwat ko ni mo. Huwaton ti ka, Chris. More pa. Ihatag lang na ako kining baga ng pulis. Oh! Chris! Nabasa ang lagi mo dos, Tansing. Nga naman mo doon. Kaya, Tans. Solba na yung problema. Gawaso na mo dito, Samboy. Okay. Oo. Gawasan niyo. Boy. Boy. Ayaw ka rin lingkod. Sige. Suod balihog. Pasaylo atang ko, Chris. Naklaro ka yun ako. Samtang nagturgos kong kariton, gikan nagpatimbang sa mga basura. Gilabni ni mo katong bag sa babae.
Unsa may mong problema? Nganong wa ka man mo doon nako nga may problema ka man di ay? Mauwaw ko ni mo, Chris. Unsa imong problema lagi? Ako, kuya ba? Akong girlfriend. Adik. Wala naman si Gwartang ipalit og drugas. Mamiyangyo siya na ako. Nangayo siya na ako kwarta. Mau namaltak na lang ko. Al maihatag ko niyang igapalit og siyabo. Napugos ko. Mingon siya na ako nga. Dili ko makatagog para ipalit og drugas. Iya akong buwagan. Iya akong ilisan og drug pusher. Al makahatag niya sa oras sa iyang panginahanan sa drugas. Nadlak ako mawasan ako kay in love kay ko sa kong girlfriend. Ipuso mo mga butang, Tansing. Adto tipon og puyo sa sama nimong babae. Ayaw din nanumpa na ko. Di nagyo ko mabuhat sa sama sa imong gibuhat ganina. Gidungtan ko ang maong buhat. Apil sa akong pagdumot ang maong buhat. Oo. Hugaw kining among dapit. Apan gipaning kamutan namo nga limpyo ang kahimtang sa pagkatao sa tanang naa dinhis basura. Mas hugaw ka pas basura kung di ka man ganit mo biya sa mong buhat o magpaulipon ka sa dili tinuod ni mong gibati. Babae ka, dili ka lalaki. Mangingilad ka sa kaugalingon ni mong kinabuhi. Maoy tuhui ang kabatuoran, Tansing. Di na ko buot na makitaan ka pa na ko din sa basura. Nakasabot ko, Chris. Paghipos mo butang o biya din sa basura. Katawan ng tingali para ninyo. Pero maokini ang labing tinuod. Ayaw ninyo hugaw-hugawi ang basura. Mau din ang nahitabo. Ay, naatlan nga rin ng Krisanto. Nahibawa naman kasama ko sa sayan din isukad pa na itong mga bata kami. Kami si Chris. Nagdako mi sa pagpalab ni og panguot sa mga butang sa lingtaw. Nagtuol na gani mi. Nga hangtod sa hangtod na gid ang among kinabuhi nga ingon ni adto. Apan, kalit kini tabo. Nagausab kami. Pinaagil sa Chris. Sultian ka. Sa ako lang nahibawan. Way mo barog ang Chris sa kakusog ng madagan. Mutuloy tabugan niya. Bisan asa pa ka madagan. Maapsan niya pong kakasanto. Nya. Asam ka pa ingon. Asa kamdang gikan din eh. Bahala, nag-asa ko isang ko. Lagot og samot niya. Kinsa? Ni Crisanto? Ingnan ko niya, babae ko nuko, di ko nuko lalaki. Ikaw, Samboy. Asa may imong tanaw na ako, ha? Ay, hindi mo tansin. Mupersige gud kasi mo kagalingon. Nga bagtuo sa usa ka lalaki gud ka. Ay, Hilom na, Samboy, oy. Pusngag ka, antay nung kamuriin mo. bebe. Paghubo ko lang. Paghubo sa akong tubangan, be. Usa? Paghubo! Usa ka na? Paghubo sa akong tubangan. Kaya tanaw na ko, kung lalaki magid ka. Sige na. Ay, ranti ka? Be. Be. Ay. Hindi na. Paghubo lang sa akong tubangan. To, lami, arabaglawa siya mo. Uy! Sige. Aron ka lang mo to, o lalaki, gid ko. Oh, sige. Nakubo ko si Matubangan, Samboy! Dali. Sige na. Oh. Ay. Tara! Oh, kana. Tanawa! Tanawa! Oh. Anong waman mo gilakaw sa gusto sa ngayong garsones? Ilakaw sa paubos. Karon pa ko ni mo, Samboy. Ilahos ba? Bayot mo ni ka?
Agoy, paita. Naghinam-hinam ka, Uroy, no? Hapit na magtuon imong laway, ay. Kung gidayon ba kong hubo, kay gusto lang ka nga makakita kung usa ko ka macho. Layas na. Layas na, Sing. Layas. Uy, usa naman gidugayan. Layas na! Karon mo tuon ako nimo, Papa, nga kinasingkasing kini imong pagtabang sa mga nanginahanglan. Maubitaw, gusto sab kong musugyot ka usab. Kung sa nindot ka ikahatag nato sa mga tao nga duulo sa kasing-kasing ni Kasanto. Sige, paminaon ta ka, Evelyn. Nga maatiman ang mga panglawas dili lang kay sa mga kabataan sa maong lugar, kundi hangtod na sa mga may edad na. Usa ko sa mong consultant sa healthcare sa mga depressed area, Papa. Sutihan ka lang na kong daan, Evelyn. Nandili ko interesado sa laing dapit. Gawas ra yun sa basura. Then, pabuhati ugda kong klinika ang maong dapit, Papa. Yes. Ug salamat sa imong gisugyot. Sige. Pabuhatan na to klinika ang dapit ni Dani Crisanto. Victor! Unsa ang gihinungdan? Nganong kamo magyong amahan og anak ang nabuang niya ng Crisanto? Unsa man ipagtanaw pagtuan ng Crisanto, ha? Ilabit ka na, Evelyn! Doktora ka! Samtang si Crisanto! Usa ka basurero! Hey, Rodora! Hinay-hinay! Ayaw anang paturagas lang! Katungod na ako ni, ha? Inahan ko ni Evelyn! Og labaw sa tanan, asawa ko nimo. Kamu nang duhang gusto mo, aleluya sa kabasurero. Kaluod ba ninyong hunaon? Hey! Matod pa na ko, hinay-hinay lang! Rodora, usa ka ba? Wa bang mo magkwinta kung unsa kalapad, kung unsa kataas ang gintang sa basurero diha nimo, Victor? Ha? Labaw na diha nimo, Evelyn! Ikaw na iway kwentada, Rodora. Bisan patingalig hutdon ang tibuok natong pagkadato apan di mapaigo aron ibayad nato sa kinabuhi sa atong anak na giluwas sa basurero. Bihagad na kita. Ikaw na ibihagad! Wa ko'y labot! Ako'y bihagad. Aray tunon niya ang pasalamat sa kaluwasan sa atong anak. Apan bisan paghikap, bisan sa pagtanaw sa akong gitunol niya, wa kinibuhatas basurero. Kunwa pa ang basurero, Rodora, niya pakakaroon si Evelyn. Hay na ka nga itong anak, kaya wala na ito makita. Gusto ka pang maminaw kung wa pa ang basurero, kung unsa na nangatan sa itong anak? Ughain ka ang atong anak karon. Bisan sa ingon lang aning pagiha nga atong ipakita sa usa ka basurero nga malipay ug musayaw ang kasing-kasing sa kalipay nga makita niyang may mubati ug maluoy sa sama niyang makaluluoy. Ayaw kong sultihan na, Victor! Tungod kay nahiba ko nga may interes ka sa basurero. Ha? Ayaw kong sultihin ni Ana, Victor! Kay nahibaw ko nga dunay dakong rason og hinungdan nga mao nagpaluyo ka aron magpalapad ka sa basurero. Unsay buti pasabot sa gisulti ni Mama, Papa Victor? Pasagdi nga masayop ang imong inahan kay para nako. Kinsa may atong hatagag pagtabang gawas niya atong angayng tabangan. Kinsa may atong tabangan kadtubang sama nato kaarunahan. Kinsa may angay hatagag kalipay sa nag-awas-awas na tukanato? Ha? Rodora. Evelyn, wa sa kasing-kasing sa mong inahan ang paghatag og kaluoy ngadto sa angay kaluyan. Dautan ba di ay kining panalangin nato karon nga gikan sa Dios atong patinawon og bahinan usab sa maong panalangin ang mga taong kabus. Padayon mo inyong debate. Papa Victor? Sige. Ipadayon nato ang atong plano. Sa labing dali kayon,
pabuhatan akong dakong klinika nga mao'y dangpanan sa taga-basura o gasikbit kadapit sa basura, Emeline. Ayaw ka balaka. Kumplituhon ako sa tanan ni kinahanglan ang maong klinika. Usak kini kabutang, isip dakong pasalamat na giluwas kas basurero. Salamat pa. Pero sultihan ta ka. Sadyang mo pa na ako matugad ang pipila kabahin sa pagkatao ni Chris. Murag ako mao'y sakitan og maluoy kung tawgaw na siya og basurero. Apan sa niyang nabati na ko ang niyang baruganan. Ngabisan pa sa iyang pagkabasurero. Pandungog o garbo kaayo niya isip basurero. Isamot ang ako pagdahig ni Chris pa. Matod pa niya. Kunuha pa ko na silang mga basurero. Kinsa pa may manglimpyo sa mga salin ug hugaw sa mga tao ug sa kalibutan. Wala ka una ko. Ipandam na ko ang kantidad kung pilay maggasto sa tukuro ang klinika. Salamat pa. Bye! Kung buot gultong karon, kinsa ka mangyod basurero? Apan tungod kay dako kag matabag nako. Musang kinahanglan mahimuot ka nako aron makuha nako ang imong simpatiya ngari nako. Kaya ako loyo, Franny. Gikan sa akong tangkugo, paingon sa upos. Okay. Okay, Rodora. Kana, wagit ni ini si Victor. Di ara ganini mo. Nindot kayong paminawon kung dapat ang ibang mga ngapil. O kang imapungot sa akong panit. Manindog akong balhibo kay hait kay ibong bungot. Nindot gihapon og barog, Rodora. Atin mo, gusto na kay kong masulota ang tanang panahon. Nindot na kayong patyon si Victor. Lipay ka? Lipay. Tug-ani ko sa tinuod, be. Ganahan kit ka na ako, Frankie? Kanindot pa ni mo, Lupig pa ni mo batanon. Mao'y nakalami sa mga kwartahan kay makapalit bisan unsa nga ma-maintain ang ganindot sama ni mo. Unsaon magkapagpaagi, no? Kung ibutang nato nga, ipapatay nato si Victor. Mao'y bisantop karos ko na huna. Ang basurero. Basurero? Manihuon nato. Nga ang basurero mo'y madakdakan sa tanan. Mao'y mapasangilas kamatayon ni Victor. Wow! Ang basurero? Oh, si Crisanto. Sobra na kay si Victor. Dili lang si Victor. Lakip na si Emeline. Naglagot akong maayo. Kay sila naging duhang na interes sa basurero. Nagkauyon ang duha. Ayaw na sila kilabti. Ang mayo ni mo buhaton, uyon-uyon ni ang amahan og anak. Ipakita nga nakumbinsi kasab silang interes ngadto sa basurero. Brady? Wa kay mahimos pagpugong sa amahan ug anak. Musa uyon ni sila. Ubani sila sa ilang tuyo sa basurero.
Kung makabig na ang basurero sa imong bana, inahalang mausab ni ang imong buhaton. Kung may akong buhaton. Paminaw maayo. Wa na kay mahimo nga pugnan nimo ang pagkaungo samahan og anak nga madani nila ang basurero. O lagi, nahibaw ko. Kung sabay akong buhaton. Ang tinuod naghinam-hinam kay ko nga magkakita na Miss Basurero. Apan anong kung kayo kung mahitabo na kana tungod kay ang basurero mao'y atong instrumento nga limpyo ang kamatayon sa imong bana. Ronnie. Human mapatay si Victor, ang basurero mapasangilan ug diha na sabnako siya patyak. Maayong huna-huna. Limpyo dili ba? Rodora? Oh, Franny. Kung mamatay si Victor, ikaw mo'y mupuli niya. Ato na unya ang tanan. Kalipay na ka na ako. Pero karon pa ko. Ngayon gusto mo sa mimong patio ng basurero. Ronnie? Unya ko na ikaw sultihi kung mapatay na nato si Victor ug ang basurero. Pagkakaroon, ako lang una ang sekreto. Sa ato bawa na si Tansing dinhi. Wa na. Gabi pa mang milayas. Akin na uray. Manawa sa tansing tungod sa gibuhat. Kisa may yung gikauwawan. Katohan na kana. Kanang nang limpyo siya tresikad. Si Chris. Sige, doktora. Ikaw na rin padayon dito. Kaya mabalik na ko sa akong agi. Salamat, Samboy. Huwag kaso, doktora. Aray na ko. Suod lang palihog. Kung di kalainan sa suod barbarong. Kadaghan naman tingali ko makahasod sa barong-barong. Kani atura unta kong gilainan pero nagsige kong balik-balik din ayaw magdugay. Importante kayong akong pakisultihan mo. Nga anak ko. Nakigsulti ko sa City Health Director. Dako ka siyang uyon. Gikuyugan ko niya sa mayor's office. Og dito, nakigsulti dayon mi sa mayor. Dako sab kaing uyon ang mayor sa maong project. In fact, gipaubanan dayon ko sa maong dapit nga katukuran sa usa ka dagkong klinika. Ang maong dapit iya sa city government. Ang maong dapit dili kaayo layo dinhi sa labayanan sa basura ug ang maong dapit sikbit usab sa gitawag og mga depressed area. Unsa man kining gisgutan nimo, doktora? Ang maong dapit tukuran og usa ka dakong klinika. Aron matagad ang panginahanglan sa mga problema sa paglawas sa katawhan dinhi sa basura ug sa ubang katawhan nga sikbit nga dapit. Ha? Chris, nahibaw ko. Usa kini sa imong mga damgo, dili ba? Usa sa akong gipangandoy, doktora. Nahibaw ko, anak Chris. Ang gobyerno mo'y muhatag sa gipangandoy na mo din sa basura? Ang akong amahan mo ay muhatag, Chris. Yuta na ang gihatag sa gobyerno. Apan ang dakong klika, ang mga kompleto niya mga gamit, gikan sa akong amahan. Wa ko magtuo nga ingon ba din ni ana ang kakasing-kasing nga tabang sa ibong amahan. Nalipay ka ba? Nalipay, doktora. Gusto ko nga makiksultig personal sa imong amahan. Oh, Chris.
Gusto na ko siyang pasalamatan. Karon dayon kung gusto ka. Tawagon ako si Papa Victor nga makiksulti ka niya. Kakapoy! Dali, Franny. Kumusta Ginoo Lakaw? May mga lakaw bagon Miss Franny nga mapakyas. Maayo. Franny? Lingkod? Kumusta ang Lakaw? Epektibo ang nahimo na tong taytayan sa inspektor. Coffee, Franny? Palihog. Excuse. Sige. Padayon, Franny. Okay ba ang nahimo na itong taytayan? Epektibo kayo, Boss Vic. Hinoon, dili na to kalikayan nga klaro gud kayong mag-arte-arte kunuhay. Labi na kung mo komentaryo na drogas. Mahadlok kang maminaw kung ang hisgutan mao ang kalagot sa drogas. Roda! Unsa? Base si Franny rin ibong kutawag kape. Iya pa yung timpla. Magkape di ay ka? Ayaw ka balaka. Kutawan ta ka kape. Sige. Ipadayon itong ibong sulti, be. Ito. Maglagot sa livelihood, ha? Maglagot kunuhay. Pero, kalit lang mo ingon og pilamay ako. Diba? Hello? Ha? Mau ba? Darang kape ninyo. Maulay yung sulti? Ni kape ni mo, Vic. Okay. O sige, muanhak ko. Victor! Karoon na yun, sige, muanhak ko. Mulakaw ka, Victor? Mulakaw, Korodora. Sige, dara ko na pa yun, Evelyn. Ila si Chris, dara ko. Tanawa. Nainomdom ko sa milabahing presidente nga magkaangkaan nga maglakaw. Gibiyaan lang taay. Wapagani ka mahumakistorya pero milakaw ang bidak tawhana. Mura magmabuang imong bana ng basuriro. Gibiya alatas kulkong hongda ko. Sati lang. May noon. Kanindot rin atong kahimtang karol. Kitarang doha din Ato ta sa mo kwarto ni Victor. Mau ba? Masahian ka na ako ibabaw sa kama. Gikapoy man kaka. Arte lang tong ako. Kapuyan ka ako kung ikaw may akong ika-enkwentro. Okay. Gusto ko mutilaw ibabaw sa inyong kama ni Victor. Bitaw, may nang mag-practice kang daan. Ikaw rabay mo puli ni Victor kung mamatay na siya. Okay. Tana sa inyong kwarto. Ding! Sebe. Balik sa agi. Mubalik sa bahay. Doon ako nalimta na. Sige na, balik sa agi. Mubalik sa bahay. Sobra pas kwarto sa Hari O'Brien na kininyong kwarto ni Victor Roda. Naninitay ko bisag humanata dito sa suki na itong dapit. Tingin ko pulaan ni mo, Fran. Patay. May nanuktok. Naay tao. Franny! Wala. Usaon na ito ni Rona. Usaon na ito. Ayaw pagsigig, Franny. Ayaw pagsigig, Franny. Ay, sorry, Ma'am Rhoda.
Ikaw din ni Terya? Ay, pasaylo ako, ma'am, pero mibalik man si Sir Victor. Hay man siya. Naa sa ubos, ma'am. Naara sa sakyanan. Wa na lang siya manaog. Nalimtan man niyang paborito niyang bag. Isugo ko niya sa pagpakuha. Naara ko doon niya ibutang sa lamisita nga dool sa bintana. Oh, sige. What? Akong kuhaon. Kinsay na? May balik si Victor. Tuari siya sa sakinan. Si Terya ang gisuguan kuhaon iyang bag. Sige, gawas na ang dinhi. O balik na sa kama. Itunulan ako ang bag na to ni Terya. Apin ako si Victor. Tuwa na? Tuwa na. Akong gitugon si Terya. Napataw ko na si Victor na ako kung mapauli na siya din. Oh, Franny, ang butoy. Tigit ko, pulani mo. Oh, Franny. Importante kay niyang basuriro. Ayaw ka, Solana. Total, pati nun bitaw silang duha. Oh, gusto ko maligo. Wow, akong paborito kaayo ang banyo. Grabe kay ka mo pagana na, Kauda. Dali sa banyo. Niya na si Chris. Chris! Nagpasalamat ko sa Ginoo. Sa katapusan, itugot na yun niya ang higayon niya makahatag kong tabang sa nagkinahanglag tabang. O gini, pinagisab ni mo na sa akong pagkasabot, wa maglagyuay ang pagbati ngadto sa mga tao nga angayang tabangan. Tungkol kaya sutihan ka na ko, Chris, prangkahan ko ikaw, bisan tunog ingon ka lang kiniini sa pag-ila sa kadaghanan, aban may talaga saon kang pagbati o kanaiya. Ug mao kalay, usas sa mga hinungdan. Ngano, nga gusto ko ikaw mahigala. Ug kung itugo sab nimo, magkasuod-unta kitang duha. Dili angay nga, ikaw mo'y magpasalamat, sir. Kami mo'y angay magpasalamat nimo. Ituan biya nako nga sa among palibot. Maihap na mga tao nga bisan sa ambit, dili makapaambit. Tungod kay sama nimo, imong gituno sa kinasingkasing ang tabang ug kaluoy sa mga tao nga sama nako. Daghang salamat. Doon na pagyud ay mga tao nga ingon nimo ka maayo, Sir Vic. Prangkahan ka lang ako, Chris. Ang gusto na kong tao mo ang samba nimo. Ug ang gikinahanglan na kong tao mao ang samba nimo. Way katarungan nga nung way putol-putol ang pagpasalamat ni Emeline diari mo. Ang uban pa ka, saway lang ang magpabayad sama sa nabuhat nimo sa pagluwas sa akong anak. Apan ikaw, Chris, imong gibalibaran ang akong gitunol nga pasalamat niya nimo. Diha, nakaingon ko nga angay kang respetuhan. Prangkahan ka nako. Ikaw mo ay mipukaw nako. Aron mo bangon ko og magpaduol sa mga tao nga mao'y angay tabangan. Mitabang ka man gani nga ingon lang ni ining kahimtang ang sama papakahanda ko mo ay dili matandog og sama nimo. Prangkahan ko ikaw, Chris. Nakog nahimo ang imong pagkatao, nga rin sa akong pagkatao, tungod kay nagkinahanglan yun na ikog kausaban. Emeline? Gisultihan ko na si Chris sa tanan bahin sa maong project, Papa. Kinasingkasing ka ng tinuod o hinukad yung kanagikan sa kong kinahilagman, Chris. Okay. Di na ko lang ngayon kining akong pangutana. Gidawat mo na ba ako nga usa sa imong mga suod sa imong kasing-kasing? Nakaingon ko.
Tinuod kang tao. Tungod kay may hunahuna o may kasing-kasing ngadto sa mga kabus o mga makaluluoy. Himuwa akong alagad, Sir Victor. Himuwa akong sulugoon sa tabang ug kaayuhan sa imong mga tumong alang sa mga tao nga nakinahanglan sa imong kaluoy. Salamat. Salamat, Chris. Apan, di ka na ko alagad. Labaw nang di ka na ko sunugon. Kundi suod na kayayong. Suod na katambayayong na ko. Sa kaayuhan alang sa mga tabanganan. Daghang salamat, Chris. Salamat din kayo. Sa labing dali, mubarog dayon ang dakong klinika dinihing napita. Salamat, Chris. Karon pa na ako mamatngunay nga. Migaan ang akong dughan. Kay kani ato sa matagi kayo nga magkaatubangay tang duha. Bugat kaayo ang akong dughan. Tungod kay nasabot yun ako nga wa kay kahimuot nga to ni bisan kinsa. Murag ko kay pagsalig ni bisan kinsa. Murag Kaaway na ko ang kalibutan? Kaaway bitaw na ko ang kalibutan. O kanunay bugat ang akong dughan. Apan salamat na mihatag ang higayon nga mobati sa beko ug kagaan sa akong dughan. Kay nahimamat na ko ang imong amahan. ang ako dading amahan, Chris. Ako di ay. Unsa man tinuod ni mong gibati nga rin ako.